What's up mga kaatsyop? Welcome back sa akong channel. Aduna na po tayo video karon. Naata diri karon mga kaatsyop sa Coastal Road diri sa Davao City. Giabrihan na nila diri mga kaatsyop sugod kagahapon. Pero dili pa pwede makaagi diri ang mga sakyanan mga kaatsyop sama sa motor. Itong mga sakyanan ang pwede ra mosulod diri mga kaatsyop katong mga nagabike. Pwede mag-jogging, pwede mag-walking. So karon ang ikaduhang adlaw sa pag-open na ni mga kaatsyop, daghan pug kayong tao nga mga nangadto. Nindot kaayo ning Coastal Road diri mga kaatsyop kay naay bike lane ug naapoy agianan para sa mga tao mga kaatsyop. Sa pagkakaroon mga kaatsyop kay 5 kilometers na ang gipaabrihan diri. So nagsugod ni siya nga dalan mga kaatsyop diri sa Bagua Playa hantod sa Talumo. 18 kilometers ni nga Coastal Road mga kaatsyop. So magsugod ni siya diri sa Bagua Playa, Talumo, Times Beach, sa Rojas Avenue, sa Santa Ana Wharf. Ang last nga segment mga kaatsyop ang sa R. Castillo. So ang target po sa DPWH ani mga kaatsyop nga mahuman ning ang Coastal Road karong 2023. So mabawas-bawasan na gid ang traffic diri sa Davao mga kaatsyop kung mahuman na ning Coastal Road. Abri na ni diri kara adlaw mga kaatsyop. Sugod alas 5 sa buntag hantod alas 8 sa buntag. Ug pagkahapon pud mga kaatsyop, alas 3 sa hapon hantod alas 7 sa gabi. So nindot jud karon diri mga kaatsyop mag-jogging ug mag-biking kay dili pa pwede pasudlan ang mga sakyanan. Ug naapon ni sila mga parkinganan diri sa sulod mga kaatsyop, sa mga sakyanan ug sa mga motor. Katong mga moadto diri nga nay sakyanan na may parkinganan diri sa sulod. So nindot diri mga kaatsyop buntag sayo kay bugnaw kayo ang hangin o presko jud kayo ang hangin mga kaatsyop. Lami kay i-jogging diri mga kaatsyop kay lapad kayo ang dalan sa pagkakaron kay wala pa may sakyanan jud nga makasulod. So nindot diri mag pasingot mga kaatsyop o magtanaw sa view. Nindot kay diri ang view mga kaatsyop labi na sa sunrise. Hastang nindot gid mga kaatsyop kita pagid ang Mount Apo diri mga kaatsyop ko. Naapod sila playground diri mga kaatsyop. So malingaw gid inyong mga anak diri ay dako kayong hawan sa ilahang dulaanan mga kaatsyop. Daghan kayong salamat mga kaatsyop kay nabot ka diri nga video. Ug palihog na lang pug kog like, comment ug subscribe ug pakipindot sa akong notification bell aron updated mo sa akong umaabot nga mga videos. Daghang salamat.
Daghan pog mga nagadala og alagang hayop nila diri mga kaatsyop, sama sa iro. Malingaw gid inyong mga iro diri mga kaatsyop, mabuking. No, tabok. Ito nga oh. Sila. Nagustuhan ninyo ang atong video karon mga kaatsyop, dagan kayong salamat sa pagtan-aw. Hantod sa sunod na pod. Salamat.